Human sa nahitabong linuog nga pagpatay sa usa ka broadcaster sa Calamba, Misamis Occidental gibugna gilayon ang Misamis Occidental Press Council kon MOPC sa tiguha nga labing mahugtan ang seguridad sa mga sakop sa prensa. Especially as in Mindanao. Kini human giaghat ni Edith Kaduaya ang presidente sa Mindanao Independent Press Council kon MIPC nga gikinahanglang maghiusa ang mga miyembro sa media. To look into our own welfare. We should not be reliant to government because they have so many concerns. If you notice, we are being noticed if something goes wrong among our ranks. So let's walk our way together as journalists towards safety and security. Nakita usab sa MIPC nga gikinahanglan nga madungagan ang kaalam sa mga miyembro sa Misamis Occidental Press Club kabahin sa balaod ug safety. Gipadayag ni Manuel Ronquillo Jr., production head sa DXDDEM Uzamis ug presidente sa MOPC nga ang kahugpungan naglangkob sa mga journalist, TV, radio, online broadcasters, digital creators ug social media influencers nga nagsunod sa prinsipyo sa usa ka gawasnon nga mamahayag sa lalawigan. Sa Misamis Occidental Press Council sa mga among gipangandoy nga dili na mahitabo nga dunay pagpatay sa media diri sa Misamis Occidental. So mo na nga namugna ang Misamis Occidental Press Council gikan sa mga nagkadaiyang media sa print and broadcast o giman sa social media, mga kauban nato sa buhat. Pinaagi nining organization na recognize gid ang mga legitimate nga media kay nakabalo na ta karon nga tungod sa kadaghan ng media sa social media. So it is really very important nga ma-recognize nimo. And then sa mga katawhan especially sa Misamis non, it is very important nga moila ka kung unsa gyud tinuod nga media. Sa gipagawas nga board resolution sa MOPC di adtong Nobyembre 10, gisaysay niini nga ang nahitabong pagpatay sa broadcast journalist nga si Juan Humalon nga nailang si Johnny Walker nakapaguol ug nakapakurat sa komunidad sa mga tigbalita. Di nagpakita nga kinahanglan ng hugot nga seguridad sa mga sakop sa media. Gilaw sab sa MOPC ang papel sa Presidential Task Force on Media Security nga kahimanan sa gobyerno alang sa pagsiguro sa safety ug proteksyon sa mga sakop sa media. Gipadayag usab sa MOPC ang ilang dakong suporta sa Presidential Task Force on Media Security ug ang ilang kanunay nga pagpakigdugtong nini aron masiguro ang pagpadalipod sa seguridad sa mga sakop sa media. Alayon sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang MOPC naghangyo sa National Bureau of Investigation kun NBI nga mohimo usab og investigasyon sa nahitabong pagpatay sa usa ka sakop sa media sa Misamis Occidental. Gikan dinhi sa Misamis Occidental, Neptali Batolino, Newsline Philippines. Stay safe.